pagkapobre o ang pagkakabus dili babag sa pagkabot sa pangandoy. Mao kini ang gipamatudan sa buhulanong si Alan Humamoy Jr. kinsa nagtap sa Philippine Merchant Marine Academy Class of 2023. Ang iyang amahan, usa ka security guard, samtang iyang anahan ni tapos lang og high school. Hinungdan nga siya naning kamot sa klase. Karong buntaga, ma-inspire kita sa iyang sugilanon sa kinabuhi ug ato siyang ililahon dinhi lang sa GMA Regional TV Live. Mayong buntag ug maupayhan aga Midshipman First Class Alan J. Humamoy. Kumusta Alan? Ug kindly greet our kapuso labi na mga paryente, mga sano ug sana sa Bohol. Sir, mayong buntag sir. Mayong buntag sa inyong tanan, labi na sa akong ginikanan o kaparyentihan na nasa Bohol karon. Mayong buntag sa akong mga amigo ug sa mga taong misuporta og tabang nao. Sa PMA Bisoy, sa Bajau Boys, ug sa tanan nga nagtan-aw karon, mayong buntag. Daghang salamat sa pag-uban kanamo karong buntaga ug congratulations ha Alan J. You make every bisdak labi na mga bul-anon proud sa imong achievement diha sa PMMA Class Valedictorian. Kang kinsa man nimo gihalad kini imong kalampusan. Thank you sir. Una sa tanan, kining kalampusan dili may tabo kung wala ang Ginoo. Ug dili ra na para nao kundi para sa tanan. Para sa akong mga madiskarteng ginikanan na nagsuporta sa HOA, para sa mga tao na mitabang sa HOA, para sa mga kaparyentihan na nagpadayag sa HOA, para sa mga taong naghatag na og kahibaw, o para sa mga tao na naglaom sa HOA, sir. Sud sa taas-taas nga katuigan samtang nag-eskwela ka, unsa man gyoy gipangandoy gyud nimo, unsa may buot sab nimo nga palambuon sa imong kaugalingon? Ang ako jud gusto is matabangan ang akong ginikanan o masuklian ang ilang mga sakripisyo, sir. Kaya ingon sila, ang kalambuan sa nasod nagsugod sa tagsa-tagsang pamilya, sir. Para mabuhat na, kailangan na magtinarong pa o maningkamot o dili magpaapekto sa mga sulti sa uban, sir. Gusto sad nako na mahimong inspirasyon sa uban na maglaom bisan sa kalisod sa kinabuhi. Kaya man nato malampos ang usa ka butang basta magtinabangay ra jud ta. Gusto sa dai nako na masuklian ang mga tawong mitabang sa ako, sir. Unsa may mga challenges, mga hagit nga na-encounter nimo kani adto Alan J. Nabasa sa nako sa usa ka article nga unsa to sa una magtuon ka medyo lisod pa kay way kuryente sa balay. O sir, dayon kayo gagit sa kinabuhi na ako nag-answer. Tungod sa kalisod, nagtuon pa ako sa postes na may suga sa una kay way kuryente sa amua. Mupalit pa mig tubig sa una pangligo sa among silingan kay lagi bawal mi magpa-connect sa tubig kay dili daw amua ang yuta. Dayon sad kong gipangsudlan na trabaho para makuhaan ang gastos sa among balay. Nagtudlo sad kog mathematics para mga kwarta, sir. Ug sa kasagsagan sa pandemic, nagpositive sad ko sa COVID, sir, pag February 2021. Pag December 2021, ang among balay nawala tandog sa 7.2 na linog pag 2013. Naguba kay nadatugan og kahoy tungod sa bagyong Odette, sir. Dugang paana ang training sa academy ug gisabayan sa mga pamating panlawas sa akong amahan na nasa Bohol karon, sir. Naunta maayo na siya karon. Pero dili naghimong mga hinundan para muundang, kundi kana tanan naglig-on sa awa, gitabangan sa guidance sa Ginoo ug mga pangaral sa akong ginikanan, sir. Ang academy sad nagdevelop sa awa sa disiplina sa kaugalingon, leadership ug uban pa, sir. Karong buntaga Alan J sa SONA. Karong adlaw sa atong presidente, unsa may gusto nimong mapaabot sa mga mensahe sa atong presidente ug sa publiko? Naunta, sir, dagan ang mapukaw ug maningkamot sa kinabuhi, labi na sa mga parehas nako na naglisod. Dili uta nato gamiton ang kalisod para muundang, gamiton nato ning kusog para magpadayon. Ayon sila, di ka tawo kung di ka moagi og pagsulay, pero ang pagsulay gyud dali ra sad malampasan pag magtinabangay sa tanan. Sa mga ginikanan sad, suportae lang ang inyong mga anak sa pangandoy na gusto nila makaabot. Ug sa mga tawo na desidido mutabang sa ilang kapwa Pilipino, nabangi ug padayagi lang sila. Daghan mga kabatan-unan karon na naningkamot kay nakita nila na naaday tawo na gusto na mutabang ug magpadayag sa ilaha bisan sa kalisod sa ilang nagian, sir. And sa may imong panapos na lang Alan J. kay murag limitado atong oras. Mensahe nimo nga buot ipaambit sa atong mga kapuso coming from you karong buntaga. Mensahe, sir, if maabot man ang time na kapuyon mo o di na mo ganahan ipadayon ang inyong pangandoy sa kinabuhi, hunahunaan ninyo na napay daghang tawo na mas naglisod pero nagpadayon gyapon sila.
Ayaw sayangi ang panahon, mao magpursigita ug maningkamot para sa atong kaugmaon. Nya di sad nato kalimtan ang pag-ampo sa kanunay kay ang Ginoo na ra jud pirmi sa atoa naglantaw sir. Daghang salamat sa pag-uban kanamo karong buntaga ug congratulations sa imong tanan nga mga achievements. Of course, proud Bulanon mga kapuso, Midshipman First Class Alan J. Humamoy, ang class valedictorian karon sa Philippine Merchant Marine Academy. Salamat Alan ug good Salamat, luck sa sir. imong mga endeavors pohon.